Bagay. Bagay. Dagat naman bagay. Dagat. Bagay. Ay na, Ay. apo. Bagay. Ay Dagat. na, nagdakan, bartag. Ay, makadisturbo ka tito, urog mangibabain ka. Nga. Ay na ba? Nabarbartag ka manan. Ay, apo. Nagapam. Naginom ang bagay. Mang piluso po kay tabiyugan ka na eh. Nga. Apo, nabarbartag ka manan. Siguro kadwa man dagitay babarkada mo nga bartag. Sanger. Kinawan ti Sir Servina. Ay na. Bakit? Bukat ipan naturog. Di ka man nagungit-ungit. Bakit ka? Oo, tupay ha. Apo. Nabarbartag ka manan. Ay nalakay. Kasla lang awan ti pamilyam. Tataka lang nga sumangpot. Kasla lang awan ti pinutot mo. Ay, apo. Bakit? Medyo manao ka manin. Bakit? Sumanao ka man. Kastragin na kitin bagay. Ay, apo. Kitam ka dito itsuram. Ay, fat. Toon na fufutong. Sila ka latatag ti artag mo. Ay na, bakit mait? Grabe ka mait, nga makauyaw mait bakit? Kag pa'y sumat. Kitam ka dito itsuram. Di ka babartag mo. At lang buti ti arakan ti apa mo birok-birok na. Apo mait, bakit mait? Napang kami lang nag-happy-happy bakit? Happy. Deserve me mait, bakit? Nag-happy-happy sa papaminsan bakit? Deserve ka rupam. Yeah. Nya orasan nga. Nakita ang parbango na. Sika lang ti pawalang-walang di tarwaran. Ay, Kaslaawan ti pamilyam kaslaawan pinutot mo Dim kitang tabagim nga, kasla ka la 4x4. ay na, apo bakit mait? Below the belt mait na kitan nga tirtirada mo na. Pwede may Ay na, apo bakit? Grabe ka mait nga makauyaw bakit? kag pwede sumay. Nabilbilog ka pa ngem di bilog. Kaiinom mo. Ay na, apo bakit mait? Daw matigin na staan na bakit? Ay, pinastaan mo't bakit? Apa nagapan niyo? Bakit? Nakita mo lang nga nakainom ako. Hindi pag-iinuman bakit? Ay, di nga, apo, aya. Ngaya tinagdakkel nga basol ko dito lubong ka. Kastoy ti dusa kun aya. Nakaasawa ako mo ti bartag. Eka, apo bakit? Amo matidain nga bartikak bakit yung Ginayat mga inasawa bagay. Isa na. Ano sa mo? Bakit ka? Ay na, apo, lakay. Ay, taangot mo. Ay, apo, taangot mo. Nasangsangar ka pa yung arakan. Ya. Apo, makapabwisit ka kasta nga style mo nga binigat. Maturog ka tarwar. Kidang na kita aso. Ya. Ay na, apo bagay. Sabay. Dati sweldo, kaon bakit? Sildom. Ay, awang bibiyang ko, no, dati sweldom. Kanayon lang nga kasta. Kanayon ka lang nga mabarbartat nga sumangpot. Pasungal nga lang nagtikwartan, okay yan? Ay, apo, nga ti pa nagkitam kanyak agbibiseng. Agrurupat kwarta. Ay, Itaman pa bagay. Sapay 40 mil da ito'y bagay. Dato'y amin lang pati jay incentive ko bagay. Walang labis. Walang kulang bagay. 40 mil. Talaga. Ang bibiyang ko. Unamayon lang kasta talati pangay ayong kanyak. Tapos binigat nga pang kaagin inaw. Nga. Ay naong bibiyang ko. Ore pa 1 million data. Kanya ti pa nakit-kitang kanyak. Rupat kwarta. Ay. Itaman pa bagay. Maturog ka tarwar. Kadang na kita aso. Nga. Hindi ko na lastaw. Bagay. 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 Hindi di kwartam. Hindi di 40 mil. Ito na. Ito ita. Baka ma-hold up. Maturog ka tarwar. Kay damda kita aso. Nga. Ina. Bagay. Ina.
ka ma-hold up. Iso na mo tinag-hold up. Bakit? Bakit? Ano ka muna, bakit? Bakit? Bakit?